Dada, bunal. Good morning mga ga, another day, another life, another blessing sa atong tanan. Karon ang ika-56 nga adlaw sa ato ang 100-day running challenge. Nakapahuway ta og mga pila ka adlaw ano tungod sa niagi nga pinili ay. Karon mga ga, para sa atong goal, kita maglangay, dagan ako. Ay go. Naigo ba sa ubog sipon ron ga. Suray ginawa. Pingot ikong ilong. Kumusta man ang niagi nga pinili ay mga ga? Napilian ra ka? O wala? Kung wala ako, resta. Sa mga napilian no, mainta magkasinabot o magkahiusa mo para sa kayuhan o kalambuan sa atong nasod. Mawag na kong ganahan unta nga matuman mainta muntag gutoman. Oh, ambar sa gutom kaon tulid namang tinae dayon ta. Dada, bunal. Ikaw ko ni bunalan. Di dagan. Wala lang ga, bunal. Finish na ga. Kung unsa daw kuno yung mga nahitabo sa imong kinabuhi ga. Tungo na si mong una-una. Psychology says nga what you think is what you attract daw. So kung nagproblema karon ga kay feel nimo mga bati ang nahitabo sa imong kinabuhi, change the way you think. So kad karon ga, think positive na tagad adlaw ha kay parehas ta. Negative thinker sad ko. Hangtod sa sunod higayon ga. Sa sunod na tong dagan. Padayon mo sa pagsuporta. Ganoy TV ano out. See you.